Special session, we continue to discuss but obvious sa amin ang target dito ay kunin ang Blue Ribbon Committee at i-secure yung Senate presidency. Actually, pinag-usapan namin ng grupo, kunin na nila lahat, Senate presidency, lahat ng committees. Pero kung sincere sila, iwan sa atin yung Blue Ribbon Committee para ang buong katotohanan. Mag-attend sila. Hindi naman natin gusto ng hearing na isang side lang nandun, pero hindi bibigay. Special session, we continue to discuss, but obvious sa amin, ang target dito ay kunin ang Blue Ribbon Committee at i-secure yung Senate presidency. Actually, pinag-usapan namin ng grupo, kunin na nila lahat, Senate presidency, lahat ng committees. Pero kung sincere sila, iwan sa atin yung Blue Ribbon Committee para ang buong katotohanan. Mag-attend sila. Hindi naman natin gusto ng hearing na isang side lang nandun, pero hindi bibigay. XFM. Alright. Tropa. Salamat, no? 8:51 mga igala. Kining oras satod ganinyo sa Premium D3, ang imong premium food supplement batok sa mga viruses and bacteria. Ang Premium D3 adunay virgin coconut oil, moringa seed oil, vitamin D3 og kini mga igala usa ka soft gel food supplement nga baka likay ka nato sa cancer mga katropa. Mapalit kini sa naguna mga botika sa inyong lugar nationwide. 8:51. Good morning. Maing buntag diha. Marcel Paxley. Yun siya nga, good morning, Minglanilia, Cebu. Wala man live ang XFM Cebu, 3 days na. Wasa ko kasayod nga, no? Basta kam amu adre sa XFM Tagum, no? Mag-live yun mi kada adlaw. Mga katropa, gawas anang Sabado o Domingo, no? Sa ato ang bullseye, mga katropa. O Domingo na ang mga nita bullseye. Dili lang ako ang anchor. Si kuan lang paring bubong. No? Si Desa. Sir, naay gisend sa katropanihan sa Lino. Salamat kayo, Desa. Thank you. No, ako i-check na niya dugangan ako ning listahan, mga katropa. Good morning. Linda Albatiera, maing buntag, katulong lang ako sir dito sa Hagunoy, Bulacan. Walang problema, Ma'am Linda. No, no problem. Siya nga dugay daw siya maka-ablis YouTube. Way problema na, ma'am. Amping diha kanunay. No? Jocelyn Tipon, Wilma Flores, Merlita Argilies. Alright. Kung sa ingon mga igala ni Cayetano, klaro daw kaayo nga ang session karon ang tumong kuhaon nila ang liderato, bawion na nila ang liderato kay gani ni una naman to bang hinambog si Bindalo. Abi ni mo bay, no? Kana makadumdum ko anang ginaingon ni Erwin Tulfo nga Bendalo, mga igsoon. Karon ako natagamtaman o karon ako mga igala makaingon kog pusang iring ka Erwin. Mo nang ang abogadong tarong mga igala masuko gyud, di man sayon masuko but mo disagree yung Erwin, not necessarily masuko. You don't have to be angry to disagree mga igala. Kung mo disagree kag ideas tao, di man kinahanglang masuko ka. Namang ibang tao nga basta mo disagree ka masuko na dayon, tunto ka. Ayan. You don't have to be angry to disagree, just disagree and don't be angry, unsa ba? Disagree lang gud. Ay nagkasuko. Okay na nang di ta magkasinabot, at least nagkasinabot tang di gyud ta magkasinabot. Abi ni mo Gab, ako i-share na ko experience mga igsoon. Praga kaingon ko nga di ginilalim, no? Di nilalim. I've been in the seminary for pila ka tuig mga igala. I took my Bachelor of Arts in Philosophy. Kulba sa nang kuya sa nang eskwelahan, kuya sa na may galang subject na kay magsigira sad mig istorya. Nya, na mo kailaan ang among pangisgutan nala silang Socrates, sila Plato, sila kinsa pa na sila diha. Socrates, Plato, si mga ancient philosopher, antod sa mga medieval, no? Aristotle, sila tanan, no? Unsay panglantaw aning kalibutan, tanan gikan sa pinagkagamay nga mugimok, gikan sa kigwa paingos bitin. Binuwa. Hisgutan na labi gitawag nilang metaphysics, no? 10 minutes sige, problema. Hisgutan na mo na tanan mga igsoon, no? Unya kadto kay batan-on palagi pila pa edad na ko adto, lami pa magbasa, way problema eh. No? Magbasa ko di ko magsalig og kape sa una. Di ko magsalig og kape. Magbasa ko sa una ang akong painit para makasabot ko. Tinuod lang may gala yaod nat. Binuwa. Oh. Kailan mo yaod nat? Balihan ninyo.
Balian ninyo na yung yaod na. Pwede akong muna mga igalay pakuan ako sa una. Kanang gana sa akong pa-stimulate na ko, gaba. Nalamang kag nag-thesis defense ko. Nakasutana. Dili to thesis defense. Yeah. Thesis defense. Nakasutana, puti. Nagbit-bit og mag. Pero ang sud mga igala, tanduay. Pinawa! Dito na ko nitugan sa among Dean of Discipline katong pagkahuman na sa Father, tanduay bay sud atong ako ang mag. Di ba yato kape? Oh. O di ba yato tubig? Tinuod lang nya. Sa diha nga nag-eskwela ko mga igalag kining online mode sa theology sa kining Anglican. Siyempre lisod sa mga basahonon kay Old English ang gamit, no? Dili American English katong Old English, British. Mga katropa katong mga dai, mga daw, mga sani, hens, mga unsa pa diha. Old English, theology sa Anglican, sa Anglicanism. Buyag na human man. Pero karon, no, when I enrolled mga igala in LS, siguro tigong-tigong na gyud ta mo ng kapoy. Ako lang ang kuno ninyo, mga igala, no? So, pag-enroll na ko, mga igala sa LS, nakaingon jud ko, pusang iring ka, Erwin, dalian ni mo makaingon, sayon-sayon na ni mo muyong kag bendalo. Pinawa! I've seen my classmates sa klase, mga igala sa law school, maungot na ang panga, mga igala, og mag-oral recitation. Ay! Samantala ikaw dito mga igala sa kilid nga wa sa kabasa sa kaso magsige sa gagampo nga Lord karon lang Lord just let this cup pass unto me. Lord isaylo sa ning kupa din hinako. Tinuod na mga igala. Kato mga naka-eskwela diya nakaagig LS o kato mga abogado siguro makaingon mo nga politics mga igala grabe kang ngilad. Una mga igala imurang bahugon ang balaod. In order to please the people an kana mga tao gatuon og balaod mga igala niagi naghilak niagi nag-insulto sa professor kay normal na sa law school. No? Normal na mga igala tanan. Ang basta di ka magtuon impas ko. Pinawa! Unya pawayan ra kag bindalo. Mura ka mga igalag ni graduate og PMA nga pusilon rag NPA mga igala nga igura nagpatong og grade 1. Pinawa! Mo man gina-discourage sa una sa mga kaubanan nga mo kuan lagi mo, gusto nga masundalo nya. Ingnon man sa among mga amigo dito nga mga NPA pong dako nga eskwela ka, gaya sa rin eskwela. Oy, dire training dire kay. Layo na unom ka buwan. Kuha na. Ha? Di armas na ka. Sundalo ka, mag-training ka. Dugay mahuman. Unya pusilon ra kag kuan. Nakabutas. Naka t-shirt og green. Tama sa bitaw. Pero dili na mga igala mao. Mura na sa balaod. No? Mo bitaw na ako mag-istorya ko mga igala. Pag mo istorya ko, mga igsoon, ako ginambutang ang disclaimer nga. We have an interpretation sa balaod, sa konstitusyon as Pilipino. Pero dili na siya enforceable or dili na siya mga igala mo barog as pwede ninyong ako anang opinion at sa opinion mga igala as a citizen lahi gyud tong gikan sa mga taong gatuod sa balaod. We respect them. No nga naman karon ganin ako matagamtaman makaingon ko nga masurvive baka na ako ning tagdugay naman nung ko makamataan ning kalaki. Kay gimikan sa ako ang paningkamot nga mabasa tanan mo extend kag hours ba nga sige lang basa lang yung sayo na kayo masabtan. Alas 9 na mga igala. Mr. Bendalo.
ni concede na kuno karon mga higala si Senador Alan Peter Cayetano, no, isip Senate President, but pasabot nga hingpit na ron nga ang presidente mga igsoon. Special session, we continue to discuss, but ayun obvious sa amin. Ayun na nagab. So kisa na may kuan ron gatsalian. Pero kini nga lang nga video, no? Iyan na nang gidawat sa kana pa lang nga video gidawat na niya kuhaon nila ang presidency, so be it. Ang gihangyo may galan ni Senador Alan, kuhaon nila tanan, ibilin lang ang blue ribbon. No, that's a challenge eh. Pero at least arang-arang na lang siguro na ron mga igala, di gihapon arang-arang di ay. Yan naman. Abi nako walay labot ang kay si kuan man ni ron, di ba? Si Kiko naman siguro mo puli kay murag nihawa naman puto si Bindalo. Wow, kalas people, Irwin. Binuang! Mayroon pa siya nga ang 400 million kuno niyang income, tinigom niya sa pagtrabaho sa media. Murag ikaw na gitawag na mo nga Kongko Master. Ay! Why topic siguro aning Irwin nga way bayad? Kaya kung kining akong isgutanan diri sa pila nagka-topic ako agab? 5? Tag 5 ka-topic na akong ginisgutan eh. Kung kana may gala tag 10,000 lang usa. 50,000 akong adlaw. Binuang! Kana akong 5 ka-topic ginabutang di may igsoon og tag 10,000 pa nang usa ka-topic. Wa na di na ko gab mag-eskwela. Hayahay pa ka diha. Di na ko mag-eskwela. Tawagin daw si kuan. Tawagin daw si John Rambo. Si John Rambo. Tong tawagan. Okay. So kini ba igala ka video matod pa ni Senador Alan Peter Cayetano willing na kini iyan na ni mga igalang gi dawat no. Mahimo diri. Makaigsuunan. Kuyaw ang atong administrasyon karon. Pero gi-challenge niya nga okay, kuhaan ninyo na. But ibili ninyo ang Blue Ribbon Committee. Kay dapat gyud abutang sa Blue Ribbon Committee katong mapanganli. Kay si Kiko naman kuno karon si Kiko kay naaman tong suko gani kay si Sharon no. No, suko kay si Sharon mga igala. Yung siya nga kasinungalingan. May buntag ni mo diya, Geraldson Dumandan, diya sa may, gusto ko musuroy Cebu, makasuroy kong Cebu, mag-live ko sa YouTube, o niya, makighimamat ko ninyo, daga magkong tigpaminaw Cebu, mga katropa. Sige lang, yung una na ako sa John Lee, pohon, karon sa pagpukata malaag, anig Cebu, may igala. Welma Flores, mga bagagyog naong ni mga gatsalyan ilugon gyud na nila kay priso gyud ni sila tanan kung si Marcoleta di okay na no ana man gyud ang Senado ilugon nilang liderato so be it. Pero kung tinuod sila mga igala nga anti-corruption butangan nila og independent nga committee chair sa BRC o Blue Ribbon Committee mga igsoon no. Okay, they don't want Alan, okay. Dili si Alan. They don't want Marcoleta. Lisang silang Marcoleta. 5 minutes na po daw kay naapa siya sa tren. Ay, murag. Binuang! Basig daod-daod na nasa aeroplano na. Sige ka. Okay raw. Alas 9:03 mga igsoon ang Taknas Buntag. No, natural na. Magpuli-puli gina sila sa Senado pero kini dapat mga igala ang gwapo ni challenge ni Cayetano. Sige, ang Blue Ribbon Committee mo man mo isgot nya karon. Ingon man ang ato presidente nga kontra man gyud kuno kay niya ang korupsyon. Mga higalan. So dapat ang ibutang ninyo diha katong mga higala malambigit silang Lacson ayaw na. Silang Soto ayaw na. No, si Rizal Tiberos ayaw na. Hawa niya! Hawa! I talk to my where the Saba! Secret. Sa paman, ayaw sa si Ruben, so di kayo siya kuan sa mga, ayaw na mga baguhan. Alan could be best. Alan Cayetano, pwede na siya. Mga katropa. Kana atong challenge daw. Sige, ikaw, Win Gatchalian, it's a win for you. Hala, ikaw na yung Senate President. Pero, ibutang ninyo si Alan diha, isip BRC Chair. No? Tanaw na to. Bullseye! Bullseye! Unya, isa lang ninyo si Cheese kay napasangilan man ni siya. No?
kanang mga kuan, no, kanang mga napasanginlan, no, dili na dapat mga higala mo appeal sa committee chair, sa membership, no? Si Erwin Tulfo, ay appeal na. Si kisa pa man si Soto na appeal, ayaw na yung appeal na sa membro sa BRC. No? Sila JBRC to, mga doon appeal, pwede. No? Si Labam Aquino, ato na appeal, pwede. Oh. Si Kiko, ayaw na kinay picture. Wala ila inagbuot. No, para si Alan, no? Man si Alan mapasangin li. Oh. Si Loren Ligarda, kaya na-mention matutong ni Agyo, niya karong gibawi. Ayaw na nag-i-appeal, pwede pod. No? Para lagi, kuan ba, kana bang hinlo mga higala og independent nga investigasyon. Kay total ba higala, kung naatay unbiased investigation, kung doon natay unbiased investigation, mugawas niyang tinuod. No, mugawas niyang tinuod. Pero kung doon natay mo investigar nga either Duterte or kining BBM ang lining mga higala, doon ay mga parte sa maong investigasyon nga tuyoon yun may galang tabunan in courtesy mga higala dito sa ilang lining or political lining mga igsoon. Bullseye! Bullseye!